Nanang, apay, asino di pinagsasawan nyo itay dito paraangan nyo? Nagpiksa ti busis nyo. Mangagaging kay di kalsada. Dagitaman ka aruba ang mga alalatan iti bunga kan bulong ti marunggay. Di da pa'y mutam mo ngay pagkada. Baybayan nyo latta ka din. Di yung malapagan ano dagita. Mayat kiti atap no may ranod mo dagiti ka aruba iti bunga na. Di yung ka di iparparit. Iti kasta di da kay matparita no da kayong tumot da masapul na kadakwada. Papaadwak nga rod ti bunga na. No kayat da akat gatangan da. Agruam damot nga karadawat. Matangkanan laang ti bunga da iti puun na. Sayang lang no matangkanan da. Ay nadayta ka manen dyan na kundi sermon ka manen kanyak. Mapankakit din iti papanam. Tani, ado pa'y ti dalusak di tao nagtibalay. No jak pa'y nangagtay taul ti aso. Jak pa'y kumamaamuan nga dagaya man mangal alay ti bunga ti mulak amarunggay. Aywan, inyagan kayo iti pangaldawan nyo tando ti linutok itay. Ay apag iso nga raw tadyak pa'y masango ti agluto. Nay, naggapwam dyan balasang ko. Di mauasak man di tabalay ni nanang nanaloleng. Umanungat manun. Ay na, ni Ramil tumot di takaruba. Amo na lang arudan nga iparit ni nanang mo dagita bungat marunggay na. Pinatuloy na pailaan tinangala. Sapay nagdakkel tay sa nga tinukol na. Anya nga'y, nakangaglakag nga rudan ka ni nanang mau. Ay, anda ngamin imimot ni nanang ko nana. Isapas pasensyaan yun. Naimbag ko mga rod, ano makan na amin na bunga timula na. Ngamsaan mo nga rod. Nakababain pa ikit din tikas di nga ugali ti inak nana. Sumana mangag amin ti karuba. Ay ni, agmay-may sa kayon sa manan ita nana. Pimanaw manan dyan akyo? Wana bala siyang kaw, ta nagpasyudad manan. Tanay, ada trabaho na. Kan masikog ni bakit na. Awan kadwa na. Alakit anusan nyo manan at agmay-may sa nana. Wana bala siyang kaw. Nairwamak matke din. Hey! Tumanaul kamot nga aso nga. Anya tataulam di taya. Apo, mabaling kang damag apo. Nay, apay, asino kayaw? Siyak ni Raul, nana. Agdamag kami kumalaang na damuyo ang mabalin na maabangan. Uray itala nga rabi. Nadadailan kami ngamin itilugan kat adayo pa tinaggapuan mi. Ay, awan amok ang maabangan ditoy. Anya nga iti amok, numang limlimo kayo laang wano anya. Ay, saan kami akas tanana? Kas makita yun mo kadwak pa ito'y ubing ko. Agdamag kayo laangan iti sabali. Awan ti amok iti dayta. Alangarod nana, kaya't agyamanak. Nakadkadlaw mo't amang limlimo dagita. Amangan nubaro ang modos dagiti akyat bahay. Madlaw nga da mabalinda. Ngam dito'y pay mo't tinapili da apagdamagan iti maabangan. Manulaang mo't ti pamasahe no kaya't dati agbiro kiti sentro. Ang sa bagay, sumikngutan. Man-mano tilugan nga agpasentro itan nga oras. Mala, umunig kayo pa'y barok. Ay, sapay ilaylayat naman ng titudo ang napigsa. Ay na, awanan natin maluganan yun no kastoy nga oras sa mapan ijay sintro. Ijay nga mintayan ti ado ang maabangan. Kasta ka din, nana. Ay, kasalungatan. Akit umyan kayo pa'y dito'y balay Uray katagmay may saak mo't dito'y. Taada ijay syudad yan ako. Angam na anusan nyo ato'y nanumua balay may. Tabasit, kan sana simentado ti diding na. Kano agtudo agtudtad. Iso atay tayaak ititimba no kwa. Ano, agyaman kami nana. Nagsayaat kayo. Di kayo madanagan. Saan kami anaarte? Pagyamanan mikit niya, tada pakiturugan may nana. Ay na, masyanak ngamin dita ubam nga ubeng. Madlawan na bannog iti biyahe. Mala, ayabam jasawam ijerwar. Sapay masikog siya. Kaslasan mo't ang matagtagaray. Saan kami na makaawat iti Iloko nana? Tagalog tiyan muna. Ay, kastaya.
Mala, pastrakam nga rodan. Katipabalayulatan. Paspasin siya kayon Agyaman kami nana. Sana ba tano matarimaan tayo lugan me. Pumanaw kami matlaan. Andan samat sa nga ili ni Nana Luleng nanang. Nalabasa kita Jak mo may rupaan mo sino dagi chay. Nakitak mo't laang itay agwalwalisak di tarubayan. Iso dagita katay na isarong ditoy at taga-adayo a lugar. Nadadaulan na kano'y tilugan. Kat ijay pa'y kabang-ibang nga ili ti papananda. Ay, kastaya. Nanak ko. Nagturod nga rod day taloleng. Tadi tabalay na apinadagos dagijay. Kasanon nga'y numanagdakdakes gayam dagita. Nasing pangarod ni Nana Luleng. Ultimo po sa wano aso amay sarong nitabalay na kapakanan na. Kurang nalampunan na ida. Agpakalaing gayam. Kunamot lang bak ng mata kundi tulong. Ang amkasla nasing pamadagili sa nga ili na nanang. Nagisam damot italim mabasa kichay. Di tay laam mo no agin sisingpet dalaeng. Agyaman kami nana ha. Uray sa anda kami akam kabagyan kat pinadagas na kami nito balayo. Awanan yaman na barok. Rumbang la tulungan dagitag kasapulan. Sana may sa tal daw ko na nga road. Nagsayat kayo nana. Aywan, awatan nyo rito Isupay nga inayon nyo apaggatang iti abastuyo. Ay, sanan barok. Di kay masingsingiran. Nagadupay tay grocery nga imbati Alan nana, awatan nyo kuman. Di kaya babain. Intong sumarong sumarong karak tumarin. Kita nun niya ti mabali na may tulong ko kada kayo. Tapno saan kayo ang nakakaasin o kas niya agtulo. Agtagtag gayam ti bubong yaw nana. Ay, wun nga rod Mamin apulata nga maikat mo lata. Kansa nabalik na damot timba maitaya. Narwama kaon. Mano matatawanan na kastoy ti balay ko ngay. Alangar nana, saan kami ngagbayag? Agyaman kami manan, iti panang pasangbayo kada kami. Mala, awan anyaman na, baraw. Di ka la nagpanpanunutan loleng. Nagpasangbay ka iti di mo kapkapin ano kan amam mo. Kasanon no pinagaramidan da ka iti dakas. Sapay agmay may saka di tabalay mo. Ay nanasing po danto pay. Kita man, awan da ka sa napasamak kanyak. Katimbag kumaano nagbayad da mo. Nagbayad da nga rod. Jak kumakayat nga awatan nga mipilit damag. Nagadupay ti imbati da groceries. Manungay matinyawat na. Mayaten ano nang yawat iti limagasaw. Madlaw ngamin ako ripot dagijay kat. Tamailasin ko ti kuripot kan saan. Nakababain nga rod nga awatan tay trismel ayaw-awa da nga mimpilit damag. Trismel? Ay sus nagdakalan. Ay awan mapidot mo akas taagatan. Mabainak kumaamangawat ng impilit damay. Ay nagsayaatan. Naggalantimot gayam dagichay. Ay sayang. Ijay balay kumatinakiturugan da. Adda kumatrismil ko. Ne, apayan. Adamot ti agsangput alanlandok kas kada simento di tasango ti balay ni Loleng. Nagawid nga tatay anak nang agtrab-trabaho ijay syudad. Kat nalagip na nga ipatarimaan tabalay da. Kano ko na naabasit la ti sweldo jay anak na. Kan adda pamilya jay anak na. Nagadupay ta anak na. Imposible. Nanang, umayak man. Ay, dyan na. Imbag ta imay ka. Umay ka kadi. Apay nanang. Sino nga ta tinagpabunag iti materyales di tabalay daluleng? Malagip yung jay nakiturog di tabalay da iday. Jay nga agasawa. Uwan. Isuda ka nung magtigimatang kadagita. Anya? Nasingput gayam dagi jata tao nanang. Kunayo pa'y nga akyat bahay da. Ngambak nang damang gayam. May sagayam nga arkitek jay lalaki. Kan ado tinigusyo da.
Kat kunak anumang limlimo dalaang, ngambak ng damagayam. Naggasat ni Nana Loling anya nanang. No amok laang akat siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Ngam, anya ngay nga rod. Sana bale, tainton sumarunok amok ton. Ay, sayang at talaga. No siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Di madama kuman ti pan nakatarimaan to'y balay ko. Ay, nagmayat matan, tinamay anda dito'y sigod abalay mo, Loleng. Basit lang, ngam nagpintas. Wen nga raud, isudalatan ti makakaamwa ng disenyo. Pagyamanak atasanan nga agtagtag ti bubong ti balay may. Imbag ka pa'y, Loleng. Adda nang tulong kun ka. Ay, siyak kumamot. Ha? Ay, si kamot nga menti mo na ngay nasit ganda iday. Ngam pinapanaw mo mga min ida. Ngam kitday, saan ko paspasukatan tinaitulong ko kadakwada. Nga magpilit damo nga min namang patarimaan dito'y balay. Iso binaybay akon Tiamok akat manglimlimo dalaang. Ngam saan ba't gayam? Pudno gayam dya ibagbagada niya. Ano tumulong ka? Dakdakkel tupay ti sukat na. Wen pudno launay day ta maritese. Nay, asino nga tatitataulan ti aso? Ay kita man itatawa. Asino da kita? Kabarbaro matarupa. Agasawa nga tada kita. Tumalang kiyaw damay. Kuminita da iti aglawlaw. Kaslalangada ti baknang. Amangan no da ito'y matantiguндaway ko ang matulungan. Tiyan mo siguro ni Loleng. Iso lang tagsuswerte. Gundaway ko matita. Asit gak man ita. Anya ka di ti masapulyo, sir, ma'am. Naimbag nga oras mo kapsap. Siya gayam ni Don Mauricio. Kat isumot ti asawa ni Senyora Esperanza. Naimbag nga oras mo, kabusa. Kastamot ka na kayo. Doon kan senyora mo dagitoy. Ay na, isudalakit din ti instrumento amang tulong kanya. Bak nang kayam dagitoy. Sir, madam, apay anyat masapulyo, agbirbiro kayo kadi iti pagdagusan. Mabalin dito'y ayan ko, libre laeng. Agberbiro kami nga ron iti pagdagusan may. Taray, namaliman kami. Di kampay nakadanon iti paparan may. Sapay maulawan to'y kadwak. Ay sus, sapay nagdakila na karnita kadwam, sir. Ang mga numahit stroke, nagpudot ngamin ti panawan. Sadto pa'y la naka-face mask. Kasanungay ang makaangas no kasta. Talaga ang maulaw apay, papanan nyo ako nayo, sir. Agad adventure kami lang. Kasta lang aminin tiliw-liwami ng agasawa. Enjoyan may tinabat-bati pa'y atawain ti panagbiag may. Ay na, imbag man. Kahit kasanaw, mabalin mi ti makinagos ni tabalayaw, kapsat. Ay uwan, mabalin, basta da kayo. Ay na, marikrik na akon. Daytoy at talagang tisimang bay aswerte kanya. Mangan kayo pa'y inlutuan kayo itinaimas at araong. Ay na, nagsaya atag. Libre ti pagdagusan, libre pa ti makan. Urala bumbumsog ti buksit ko dito'y balay mo, kapsat. Ay, wan kabsat. Awan kaduam intoy. Agmay-may saka. Tanang asawan dagiti anak ko. Adda iti adayo dya may sa nga anak ko. Kat jemot may sa, inasawa mo lati taga dito.
Kastaya. Ngam saan da ngagnana dito, itadakat nga ron bukod da na balay. Nene, nagadumot ti appliances mo. Una, ngam tidaduma saan mat amaus-usar. Ngam brand new amin dagita. Kastaya. Malaa, ipagpabalay yung arudan. Da kayon ti makaam mo dita, taginanaak mutin. At damutin inroar ko abaro nga ulas, kan pungan nga usaran niyo. Aywan kapsat. Regalwan kay ti panyaw. Imported a panyaw. Naggapo ijay Amerika. Dahito yaw. Ne, nagpintasan ti disenyo na asabsabong. Nabanglupay day tata kalablaba. Ang utam ka day. Aywan, nagbanglo. Thank you, Nalang aron. Inka ginanang kapsat. Pasensya ka ta, nadisturbo ka. Ay, ayos lang. Sige, atan makaturturog ako na. Imbag ta nakita ka dito istorya na. Adan samad sa nga ili ni nanang mau. Ha? Sa nga ili? Sino nana? Diyak amo kung nakano ka bagyang nyo dagi jay. Ni, awan mo't amo ka sa nga ili ni nanang. Nakidagos dan samot iji balay ni nanang mau. At dapay pick up alugan na simbang put idi parbangon. Diyak ngamin makaturugan no alas 3 ti parbangon. Kat nakita jay pick up alugan na napan ijay. Ha? Kastaya? Idi kwan na iturog kumanan. Kat idi nagringak. Awam matan tay lugan na nakaparada di paraangan ni nanang mau. Anya? Nagawid siguro na dagi jay siya nga ili na. Sinukon siguro day di alugan ida. Ay, sige, dumawasak man di tabalay ni nanang nana. Damagak man nga sino dagi jay asa nga ili na. Ay, aldaw mo't gaya man. Ay, naladawak anak karing. Nanang, ayan nyo! Umay kayo Ay, kaririin ko dyan Apay ay, bumangonak man laang. Ay, wan, dagitay bisitak nga tangay. Nakariing dangatan. Nanang! Nangipanan nyo ka dagiti appliances yun dito balay yung Nangikabilan nyo dyan nagginavase yung kantay dakla TV yung nangipanan nyo. Ne, ayan dan ngay. Tiyak mo't kinut ko ti dagitay. Kan, ayan dagitay bisitak. Nakita mo. Bisita! Awang mo nasang putak dito balay yung. Anya, awan mo't dagitay bagda dito Ay, Don Mauricio! Senyora Esperanza! Ayan nyo! No kasta? Anda sa nga ili yun, nanang? Wan, kat pinaturog ko ida dito'y balay. Tawan ka no pagturugan na. Di magas dala ang idikalman dito'y balay. Anya? Nagpaturog kayo iti saan yung amam mo? Wan, talangada mo tibak nang. Anyat amok ngay, no isuda mo tibak katulong kanya. Kat papintasan da mo to'y balay ko. No subalitan datin tulong ko kadakwada. Anya? Ngam ne, awan damutan. Kan, basta awak. Italaan naladawak anak ka rin. For the first time anak ka Ala, amangan mo't no dahil paangot da kada kayo. Iso na imas titurog yo. Anya, ay, kasta nga tangag paisaw. Ne, ayan tay imparabaw ko arilok di ta istante ngay. Ay awan mo taan. Ay sus, natakawan kayo na samot to, nanang. Sapay nagngina jay relo. Tainted ni kasinsin ko day jay from abroad. Agbalor ka no iti 15,000 pesos day jay. Ay sus, sige, likmutan tayo ti balayo. Kitaan tayo no anya pa dagiti mapukpukaw. Tayin tayo i-report iti barangay. Ay nahaawan mo't nga agpaiso tay nangina a flower base kon. Sapay ko nga ipatawid ko kan kaday jay.
Pakalaglagi pakday jay iti panagabrod ko iti. Kan dagitay impausar ko akabarbaro nga ulas kan pungan. Awan mo tan. Ay nagninamot lang dagitay. Saan asinsinan nga ulas anak ko. Ay, kat inalada siguro amin ang napakairanudan da. Ala, kitaan nyo kit dinuan niya pa'y ti daduma na pukaw. Taintay ag-report iti barangay. Dagitay branded a plat-plato kan tasta sa kaskadabaso. Awan mo't dito yan ako. Ala, inakukos dan sa amin na nakagawaan yun. Pati dagitay blender, rice cooker, kan juicer ang nagdadakkel. Awan mo't aminan. Nagngingi na dagijay, tadi kalidad ti brand na dagijay. Ay sus, nag-aramid kayo nanang. Nagpaturog kayo nga min dito'y balayo iti saan yung nga maam mo. Kanay baga ni Nana Loling kanyak nga da kano nakita na pick up nga imay dito'y balay. Apay di yun narik na aya? Nay, tiyak mo't narik na anak ko. Ay, talaga siguro nga ron nga daing paangot da kada kayo. Iso na imas ti turog yo. Mas daawak nga rod tanarida makmet. Basit la karasakas no kwa kat makariing akatagos. O sige, intay nga ron ag-reportan nanang. Maritisay, nadamag ko tinapasamakan ka. Amo ka, kat katawa ang tiliklikod Loling. Ay, saan mo tama, Ray? Masya nakitikang ka, ha? Amo ka. Gunggunam, kung kunam kanyak itinaknakam mo. Ha? Agam, adan tulat tamot atay nasingpot ang mapasangbay ko ijay balay ko. Nay, apay di ka pala nadidigra. Ada pala panggap mo nga umawat iti bisita saan mo nga mamaw. Sanak ang mapukawan itinamnama. Adan tulat tadumteng anasingpot abak nang amasa nga ilik. Kat patsyak amatulungan daktumot. Naimbag nga orasyon, Nana. Sa dino ka diti balay ti agnagan iti Loling pilaryo. Agruprupa mo't abak nang daytoy. Di alas, kan nagpintas di bagna. Nagdadakkel taritos na. Kan uray ti kwintas na. Balitok samot. Nana. Apay ni Loling, madam. Adda nga min papa itad na tulong kan kwa na. 200,000 pesos. Kat nalipatak mo di balayin. Imayak idin ngam nalipatak ko. Ay ikwa. Ay nabak nangan ni Loling, ma'am. Iso adi yun ikan ititulong. Siya klaangan tan kita umato'y balay ko Saan na presentable? Naisam ka ma'am. Kinapudno na. Mansyon ti balay ni Loling. Agpinpensyon. Ado pa'y katilukan na. Nalawa ti dagana. Kas na aya. Alala, sumrag ka ma'am. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Siya kung ti pangtidam ititulungan niya. Mga anak man nga rod. Adda makan, Nana. Ay, adda mabiit lang taigawan ka. Itay pa'y laamang manganday to'y. Hindi mo lamalmalpasan. Hinibos ng tilinutok nga adubot karne. Ma'am. Anya nga oras ka malpas amangan. Inton bigatan, Ayan nga'y tay kunam nga itulong mo kanyak akwarta, ma'am. Dagitoy man, Hindi. Resibo mo dagita, ma'am. Lamutam amin dagita korta. Impamulmul mo mo't kanyak dagiti resibon. Apayan. May kabakit. Ay, di na bakalan. Pangasira. Ay, agyaman nak. Naisublin ijay mental day jaka nakak. No kasta, kanakam day chay Loling. Wan, ada pangurangan na. Numabsog day jay, umuyong. Agkabil,
Basta awak nga ron tayo may dito'y lugar tayo. Apay nga muna dito yung ay. Umay da nga min ide nga mapagbiit dalaan no umay da iti inana. Kimaro ti kasasaad na. Iso nga yung panday jay mental. Ngam nakalibas ka no, iso nga yung may ditaw eh. Anya, dandaninak pinatay da di akanakam. Kunakla no agpay suabak nang agbalamag kayam. Manang Biyana! Manipod kini pagayam tayo adayana sana pudpud no anagantin tayo idrama ita. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear Manang Biyanan, may papan kan ayat ti padramak kan ka. Aday di ka lugara ka na kay relasyon na. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko, kat aklo na ka nagbalinak asukir, kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan, ti agsalaysa. Dayana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagamon nagdagasat ko no awan. Tapno mo mutiraramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, no ay luklukon na klaan. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno ibagakan ka. Siksika lang ti babae ang nakawis itirik na. Gat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin tong anak ko. Benny. Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno mo. No mayak to pa dito ibalayaw wano saan. Ano tinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito ibalayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di, Shakhtar. Yan kay usan. Ha? Halaw nga, ipagaliston na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw lang kung may timarabutay. Hindi mo pa'y maramin. Ano? Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, Amon. May talag siksikog tiyan arabidang. Istambay. Ay, panagunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, Shakti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawag. Alan na. Ha? May samay na ito'y alam mo. Kumanagat. Tunog ay wasiwas kan. Kumano ka man? Ay, sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Mana! Saya may nakarik na day jata aw. Yana! Manaway. Apay nagbayagan na kisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kuna. Wan. Taay ayatak ngamin huwa. Ay, break man. Ha? Awagan mo iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, isaan Ay, ayatak nga rod. Andiyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo ang mutiag pili iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Aw? Amo tayong ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi J Star, buta iti sagsagwan na. Tatang, Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakangking kwa na. Ito nag-asawa kayaw. Kasta ka day. makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Intong lakayan.
Into nagkabaway. Ni tatang mo. Talaga may. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanang iti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita. Sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti denan ha. Tatang. Agpanunot ka anay bag anak ka. Mukmat kay adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan permanen ti pagsakulam. Tatang. Biro dayjay ti pagsanggiran na. No oras sa ading nagtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro da magpakang kang kuana. Anya. May karem asinamon dayjay ataaw. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki di anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka may. Imbis at tulungan nak amangupay di anak ta. Saan? Takas taki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapukin ni Diana nga anak ta. Aha! Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam di anak ta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararbem kanuaya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya, Sa anak ang narigatan na nangaramgan ko na. Iso nga sawa ko na. ay, nagluko kan. Pangasawa ka, kawan mo pangasawa. Kantay nyo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betay. Kukuha tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati tibabawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Ultimo kalding. Uno aso la ko matarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbay. Professional tayo mga jay narimaw. Agsuswel daw. Idinto asika ke ay na istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawa. Kasanungay dahi tanak kao. Sapay kumata tong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso kun ayat kao. Aywan, adda ginatang ko aparang kanda taadwa. Mabitlang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay ka. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag napag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang arutan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak nagbayan. Ay, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kon sandya anak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariig iti kinapudnaw. Asa na dahi di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalaan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di nubyo na. Ay-ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsat ni ayat.
Tuleng pay. Tawan deng-denggen di anak mo pambagbaga. Subad. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobiam dito'y balay anak kau. Wanaw, itirwar ti pakit kitaan nyo. Ah, Ay, ni, saan tatang? Mas daawak mo nga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanya. ay, ang mga nun ang asawa ni ti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay, inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki kang ka. Ure kas ano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Ikag dandanag. Heh, lipatan kiti day di lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang kau. Anyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensyakan balasang kau. Ngam saan ba nagaw-awid di anak kau? Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka wampay. Dinan sa malagi pun ti agawid. Ay, kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan ko makengkuana. Tawan ti agbayag a cellphone kengkuana. Tanawang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasa kami ti nagbakasyon ijaayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanon yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ko. Ay, honey. Anya nga tanong agsimpatan. Agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawa. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi na indon bigan. Ay manja. Diyak kayat na di lalaki pakiasawaan ti anak ta. Heh. Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta manja. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Diyak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ta ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amuna. Naira na lang nga may nga importante na panan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasar dagiti ubain. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanamanan, Binay. Pista di ka bangi nga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam. Nakitak idikalman ni Piestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kidi Piestaan. Tantanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa yan nala daw ti amain?
Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakyasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Kaya nanay, nagpakada ako ma. Ni, papanam, Ingka magpasya rin di lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduan. Hindi tayo naman. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulak mo. Tabaruak pa eh. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa ko ti agbalbalay. Promise. Karim day takduram day karim. Nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalay ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitan. Isuhalas dahi tuyan. Wan. Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa'y nga balasan ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana. Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayamat ay naktudamagan ka ni Kakapitra. Na nagkuyog dakat ija anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw. Ni mo Benny jitim saag. Ay, wan. Kan dimsa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay. Tatang. Iso ni Cleopatra. Nubya. Anday ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay. Kasano ni Diana. Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak na. Adutlugan na, nalawat ti daga na. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto na ita na panagsangsangi mau. Agragsak ka kidi at na ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw na te siya, Benny. Pinangnamnaman na kitiyawan. Ay, lipat na maun. Agyaman ka kidi tasan kayo pa nagkasar. Kasan nungay nung nagkasar kayaw. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga arupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknag. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasag di kasarda Benny kan Genubia na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana. Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaase. Nag-asakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiw-liwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka Genubia ni Benny. Umayak ko magpagpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga ko. Siyak tirumbangay kalay sana, manang. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan sa bali tiing kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Ni timarayan ni Imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day siya anobya ni Benny. Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, diya ka mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Hindi bini nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusan. Sa bali pa di masikog.
Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din, tasan natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan iti husto iti sana siya tingkalay sa ni Benny. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakasawaa. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biana! In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo, amin. Isurat ngayon tayo basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo a Carmelo. Sana pudpud no anagan. Dear manang biyanan, ideawang pay asawak na usamak iti ubing. Wano dagitay teenager. Isu dati magustuak amapan ararman. Jak amo ngam naglaka amatin nagtiriknak. Basta ubing abalasak. Kat aramidak ti amin akabala, tapnaklunan na ti panagayat ko. Rugyak nga ron ti agsalaysa. Tatang, kitain nyo man no bagay kumulang to'y badaw? Ay da, unay mo na itabis ngay mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaraw, ta'y nakagaran. Anya, kasta mamapanagaran. Nakasalikan kay tibunag. Ken, apay, asino ay ati ararmag? Di nga'y pingkay nga anak ni Manang Karya. Anya, ay, naglukukan. Nagubingan day jay. 14 sala taon na. Kinsi na? Ay, sumapul kay ti sa baling armag. Saan na dyan minor ti edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ay, ayos laang magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, anya kunana. Sigay, armag lang ti anak kau kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta, naulimag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Isu nga amaw, nga wan problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. Anya? Tata Isko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yo. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa akin na puno na karya. Kanayon ko abagbagaan ni Carmilaw. Laplap dak no kas jamapan iti balayaw. Ang amayapaw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pa'y di anak ko, tata. 15 la ti taon na. Agis eskwela pa'y. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Ang mga numabainan, kat anya pa'y ti aramidan na. Ay, kwa, bayap karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman naktata. Numabaling, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita aklaangan iti nasaya at kada kayo. Nakasaganak mait nga aguray, no bilang laang. Uray ang taon iti-iten sa akong to ikasal ni Pingkay, tata. Urayam lang nga itain. Sa amon tumapan armain. Tanay, ay, apo, nakababain. Imay pa yan ang mismo dito yung balay, ti inana. Apay, kaya mau, ti maidaraw. Ay, sana? Nukas tangaraw, sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya.
Tay kataebam ti sapulem, tapno awan ti pakadaksam. Ala, winay. Grabe mo, da kita tataw. Umapal sa ngamin, day di amanang karya abalo tinabiyag. Awang ngamin nag-araram kang kuwana. Iso nga umapal kiti, Huh? Carmela, Nasaya at na nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito ag sarita. Amo ko, ti bagam. Tayong baga ni tatang kanya. Di na kaya't apara iti anak mau. Ubing pa'y ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mong di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin silat tawon na. Minor di edad pa'y laang. Winay, di kagdanag, tadya kung sarungkaran ti anak mau. Tanya kaya mau, si katermat. Pulos mo ta? Ure kastuya, laki kita. Adamat taste ko Tiyak pagan ano, ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan. Anyat gatang, Mang Carmelo. Sanak agumatang ating dyan Umay kalabuya ay naglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo. Mangrabak manan. Kitam ka dito yung mata ka ading kao. Ni, apay tamatam. Ala? Apay ngay akid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga may. Kinapudno na. Nabayagin nga gayatak kang ka ading kao. Dosi pala tawang mo idi ka. Nainlaba ka ka. Anya? Di nakman lukon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso nga yung limlimag ko dahil dyan na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamang yibkas iti mariri na kang kadyana. Ay, ayatang ka. Ikwa, awan pa'y plano ka makinubyo. Ubingak pa'y, agiskwela akpay. Kasano mga agis nila ka nga? Kaagbambantay ka mga dito istoryaw. Di ka mat agis iskwila. Agururnong kami pa'y ngamin iti pagiskwelak, Manong. Ay, no kaya maong siyak timang paadal kang ka. Anya? Apaian niya kaya mo kursaw. Kinamaestra ko, Manong. Idi pa'y laubingak akas tatara paap ko. Sige nga raw, agin roll kan taon. Tasyak timang paadal kang kaway. Ha? Ay, pulito dyan Ay, ayatang ka. No kayatan na, pagadalang ka. Kit urayat ang makagraduar ka iti kuliyaw sa tantog kalaysa. Ay, kwa. Damagak pa'y kanya apong ko, Kan dagiti dadakkel ko, anyat makunada. Saan na masapol at damagay, mading ka? Balasang kan. Apay, manutawang, ma'am. 17. Balasang kan na, iti kas tatawang, ma'am. Ay, ulit ay. Nuaklunin na ka, pagadalang ka. Ipaay ko amin nagastos ang mag-eskwila. Ke urayat ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain ng desisyon, why? Nagsubli no bigat, tamok ti desisyon mau. Rumarag pa'y tatang. ay papanamanin na ya. Impagak lang arodain, asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay atira naman. Inusang. Sa balay. Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon dayay. Anya, agimon manin nga. Agimon Kati kaya anak iso termag. San nga dyan anak na. Ay, atap mo lang dayta. Nasakit latin na kemaw, taparitan na ka mangarem ijanak na. Ado dito ti maarem. Saan la di anak na ti balasang dito lugar tayaw. Kahit asino manin nga itararmang. Diyak pa'y laybag baga. Tamangan numasukal. Secret pa'y lang tatang. Ada manan dyan Kwa. Imbagak kadananang kantatang ko ti singasing mo. Kan oray ni apong ko. Ngam di damot kayat.
aklonin na kaon ta ilimod ta ti relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling makiday. Ang di ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwan manong, basta pagadalan na ka. Sige, tulagan ta day na, dyan na. Pagadalan ka, ang di ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo. Kang, ayan tayo paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay ay Hala, umantada pang usarap. Pangusaram. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, aday taka manin ako na. May ibusan ti urnong mao nga karkarpintiraw. Gapu iti day jana. Tulungan ka makaiskwila. Tapno yung agasawa ka main, adan na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mao. Una, Apay, unubiya mo na ya. sampay, taurayak ang makaturpos iti kuliyaw. Tay sunto ka no, ti panangaklon na kanya. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pang, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay dyan mang loko kanya. Tadong ti utang na naimbag anakam kanya, tatang. Apay nga bay, naisem ka iti ubing aya. Dagita ka teenager ang tingkararmag. Dagita ang tawon kumay tinasrok apay ti termem. Wano dagita ang tawon iti 30. Tanay, nasurok meten at 30 ti tawon mao. Basta yag yung turnong kaw. Tanay, aguro-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan kabagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kuana. Wan, apaw, naibos nga rodan tayong padulin na kwarta na kanya. Isaw ti papapanan ti sildo na nga karkarpintiraw. Kano di pa'y makagatangan iti sidaan bay. Kahit saan nan sapay mat anubya, apay ngay agas-gastusan na. Kasjay ti kaya't nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. Aw, at ti kwartang Jana. Agyaman nak, Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sikat ti papapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urnog agapag negosyo. Intag ko aming kang ka. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, barok! Agmerienda ka ba'y? Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo barok, wan. No, sana gapukan ka, sana makaadal to apo ko. Awan na niya man na apaw. At dangamin tulagam, may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mo ibaga, manong. Ay, kwang, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatol tulungan to apo ko. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Una pong, idi pa'y laang nasingpot ni Mang Carmelo. Iso tultulungan na, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga rin. Agyaman akmanon, barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amaw. Kano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kenkwana. Sika kumaati kang runaan nga audience na iti panagraduar na. Kwang, kaya nala siguro sorpresahan ni Jana, tay? Kas tanga-tangag paisaw.
Nay, si Kamagayam Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Apay, umay mo ka di man ni kanita allowance di apo ko. Ke nakalpas mo taniti pa nagadal na. Umay ko la sarong karan, king kablawan, iti pa nagturpos na. Agda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid day ti lugar ti amana. Sino kunti na itayagsapa? Anya, kakano nga nagsublay? Ay, diya ka mo, tadi na matimbagan no kaano, subli na. Ay, kastaya. Sige nga roda pa. Pumanawa mo ilaan. Umayak taon no da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana, Saan nga raw? Dagulit kayo nga. di ka gunget Anyat pagong tangay. Kasalaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Yung kapanin suknalan balay ni Apong na Amang nga raw. Sumanubliak ijay. Mawanlat ka. Anya? Nay, si Kamat Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na imbaka dati pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga, di na yung bagbaga nga kabrugaya, may. Apay nga, intarayan na. Apay adaw tang nakan kaya. Singiremon tayo tultulong mo kang kuana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumitlaang Bayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man, tawagan na. Takaya ko makasarita. Marigla daw Barok. Ibagak to day takan kuana. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo, kabagays. Basol na betlang Bagbagak mata kanayon nga mawan dengdenggen na. Anya nga ita. Sumanubli kanumag, ije balay da apong ni Jana. Huwag nga raw. Ibagbagada pa yan nga armen na apong ni Jana. Tadandan ni minalang mamapanijay. Ay, kaasimot jay ka anakak. Nayaw awanon jay kwartana. Si Kamanan, Carmelo, sumra ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ako. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na. Inabayag mo urayag. Di yun sa amin bagbaga. Imbaga, iso na lang, tadi na kayat. Anya, ay, sana mabalin na. Di po ko yung tinapanan namin na sapul ka. Pati ornong ka. Naibos ka po kung kuhan, ha? Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta Barok. Nakunada, nakasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtula kami ka ni Jana, kaya sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apa man na makaturpos, iti panagadal na, kaya aklunan na ti ayat ko nga idadatong ka. Kagkasar ka na adaya kasta tulagan nyo. Adda, yung inlimog nilaan. Adaya nagpinirmaan nyo, Barok. Ha? Ay, awan yung tulagan mi nga raw. Ay pasensyakan Barok. Ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pambanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na? Tasakpay kiti pagbalin ninyo albudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami basta. Ay, basta nun niya tulagan mi kanjana. Isu maaramay. Ipagayo, day takang kwa na. Ay, sana mabalinti kasta. Dakil ti habol ko kanijana. Tada tulagan mi tataw. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. At dan iji abroad. Kaya nakunada maat abayadan dati kwartam. Tinaganda kanu iti binulan. Manjak! Ni Jana, ti payat yamin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti Jaya da. Abayadan day ti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat ar-aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan yung akasuratan. Nagsakit tinaramid day, Jana.
Ay, pinangnamnaman akit iti awanain. Ala, aklo na mong tigasat mo, kaanakan. Saan siguro ani dyan at talaga para kun ka? Ubing tumating armain. Kanya nga ita. Ay, tatang. Jay katawan nam ti armain. Wahn, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. Wow! Jak kayatin ti agayatan tay. Mandyakan. Natitikrakan. Gapo itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinobya manan. Tati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas tel daw, ininot matlaan na lipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwarta, kat iso ti naramat ko nang ikasar iti asawa. Adamot ten upat nga anak me, kat naragsak kami nga agdandan na iti asawa. Alakastan, ti pagayam mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan nga agnanayon a paet, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak ti ladingit a napasaram. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagnina iti tunggal maysa. Ti pakasaritan ngayon tayo basa wano'y drama ita kat manipod kinipagayam tayo nga isong saan napudpod no anagan. Dear Manang Biyana, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta iso ti padrama kan ka. Rugyak nga road ti agsalaysa. Asawag. Abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na iti aginak, manang. Abaya napasama nga katagwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngam awanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasan, manang. Ah? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Kata na. Awan mo siguro dakis na tabalwa mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagpiitan. Nalado ki diya. Nagriga nga minti makailiwliwag kay. Iso nabayag dyan nagarami ti sa balay. Nabayag ba siniliwliwag o ti pan nakabalaw? Nabiit kit di taawan paylat makatawon. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawon Sa kanto agaramanan iti sa balay ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mo ading filay. Si kamang gaya, mag-isong, sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, nagyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Nga pa ni Maya. Kas iti sigaw, umay kumanan idarirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Kasaradagusaw? Una, ha? Di tanto malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan. Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal.
Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di may. Sana tila pampanunutam kaanakan. Diyak kayat na maulit tinapasamak ang kay. Ay na, sa bali daydi mo ng asawam, sa bali matita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na ornong tila ba? Bumasi ngamin, ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si Karayan na. Itong bigatin at akuyugan ka. At dapay ngamin aramidag itay yatalong. Ay nakabalak mga urewang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak tay dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasa yawin mau. Ibilag ko di Karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangar na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati Karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kaanakan! Kaanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yang kay? Ay na! Ay na ibagtay may ka! Ay ni bakit mau! Ingkakitain! Alari bungbungan dagiti tatao di Karayan! Ay naigalis ka na! Anya, sa di na bandang kay? Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman nak. Apaya sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang narog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isang, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din planom ang mga sawa manan. Awanay, manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y man. Mabalin mo pa'y timangi ka sa. Gusto? Mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ka. Nang runak at awan anak mo. Kasanon, no lakay kanton. Asino nga'y ti kabinadang mo iti biyan. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcela. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apa ni Arsilay? Ag naadamat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Apay no armam ni Arcela aday. Saan man atila ibagbagam manang? Ang mga lumasuliso ka ke mga sawa manang. Ay na, awan dakas na ading kaw. Sige, mga sawa kakit di man Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isang parok. Sumrag ka. Thank you, Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcela. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapod no ka iti anak ka. Uwan, no kaya tanak akay kasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kung nasimpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Maya, mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? Wala silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasanayan. No kaya tanak akagkasar ka adagos. Kuha, di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos?
Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong, ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ije balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko nam ngay naklon na ka. Armamanan? Saan anyar si Litermag? Sino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw na Hilaria. Anya? Nay, apay ngay nga agaram kay ti sa balay. Kat adda nga rudan nobyam. Ay kiwana. Tap na da reserva no bilang mabalo ak tumanain. Anya? Isus tilay bagbagamot. Kiwamay. Nasaysayatan tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanya no bilang mabalo ak tumanain. Anya? Ay ayatan ka talaga, Angelina. Sapay kumata, danam namakeng ka. Isaw? Di na ko maparigatin Aklunin na ka. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'yo. Sapay nuangken ba kati sa pulin ni tatang ko ama partay no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuangken ba kam? Apay, di na kaya't kibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama partay Anya! Ay, damo nuang ka. Magbiro kak to iti baka Kinsa nga pulo babaw. Pagbalinag to 20 no kaya na. Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang ti saganan no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin I love you to ko nam kanya ka. Sige, alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli bito'y balay. Iso sige, I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isaw? Uray simple lang ang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingag daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading ko? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba ba si Tigastos? Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy! Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ni Arceli ti ikalaysam? Ilimog minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a resepsyon. Angelina, nadamag mo ka din. Ti anya, Georgia. Ti may papan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat anatulag ti kasarmi? Ay, sa balit ikasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di detang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-luk na kaladay jay. Ay saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arcilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. Nukas da. Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito'y aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Tasaan lagayam asyak tinubyana. Duatang gayam.
Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang sikat kasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo dahi ta kanyak isong. Sigurado asinana no ibagak adwa kay Anubia. Ay, Baka wanan nagkumarsilay. Sorry saan na maulay. ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. At dapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila, agap-apply ngamin nga aga-abroad baraw. Ay, kasta ya? Imbla na mo't iti itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabro kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipato mong dahi ta akasar isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy ka matgayang mauray balo kan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ngay? Inidanan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah, Si kalat na puutak abalo a babaero. ay sorry Nag-break kami kani Arsilay. Si kati kasar ka. Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano, isaw. Ay, awa naman ang sininanda mo dagiti nubiyakaon. Anya ngay, dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam, ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklo na kakamali tinaramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga tinaramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuti nga. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat di mon kayat tagaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon parakan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panang asawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo.